ilalim ko na sadya halong dagan. Pasala ko may tanga baha ako, namatay ko na masunod, may maunura ka baha ako. Bagsak kali ang bagog yang ingatan, simula kita nagtatabok sinbayatan, sibong kita nagluluman, nagsadansin kabayan.
Ba't nag-style na dyan ko kay Wet po, ito ipubuhin na yung kainan. Alugpas na yung style ko. Kakabalo. Kunuhali lang na, kunuhali nga Saudi. Yung mabo naman eh, bukta ko sa inyo. Ako makailang kakit po nawag ko yun. Uy, kunuhali tatali nga Saudi ha. Ilago, sige. Naong na kulong yan, Saudi, naong as ni mga umo. Maluway na kulong na. Sa dayan na kulong na. Dahil ako pero paano. Andiyan ka na naman. Nairobi na timo ka na. Tinutukso-tukso ang aking uso. Simangat na isang malita ko. Ako ka mali. Uno may halamin eh. Piulasan. Uno! Pasalubong ko kambalo. Piulasan! Piulasan. Piulasan! Ako kasi. Ingat ko piulasan. Na, malo! Yari ko yung regalo mo, piulasan. Buko ba piulasan? Uno! Piula! Sayang! Ay! Ano daw sabi mo piulasan? Buko ba piula? Video kita arti ay. Pasulong kita pa YouTube. Bakit? Pa YouTube. YouTube eh. Oo, YouTube. Ang putya ko ng pula-pula yaon. Amin tari nung inuhalong. Buko ba tayo nung ino? Tari nung inglo. Amo na ba? Amin bihan-bihan na. Na, biasa di pag ng YouTube. Buko naman di ba tayo ni? Di naman magpakahati. Babasag lain di. Kulita. Amo na ba? Mag-fishboard ako. Uno! Mag-fishboard. Pero kung tiyo pa na, pitinghan. Ya tumak Kevin. Ya tumak Kevin na Ate Anggi. Ano mag-itom? Bukod sa gahan na siya. Oh,